Usa ka butanding o whale shark ang nakahimamat sa mga divers sa Lagindingan, Misamis Oriental. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Kuha kini nga video sa grupo sa mga free diver atol sa pagpahigayon og free diving lessons niadtong December 4 sa barangay Mauswagon, Lagindingan, Misamis Oriental. Pagkataod-taod, mipatimaw ang usa ka dakong mananap og nagpaduol kanila. Posibleng na curious kuno ang maong butanding sa mga free divers. Gibana-bana ang usa kini ka juvenile whale shark. Sumala sa uploader sa video, kini na ang ikatulong nga higayon nga ilang nakahimamat ang maong whale shark. Grabe ka happy, dili ma-explain ang feeling ato nga time, like akong mga kauban, first time gyapon nila, and then they are my students nga first time nila. Ang mga students like sila Doc Daffy, first time nila, and then katong grabe ilang love sa sport food nga free diving ba, and then na-synchronize pa yun ang event nga nakita sila whale shark at that moment, dili na ma-explain. Ang butanding gakaon lamang og mga plankton o gagmay nga mga pasayan. Gibana-banaang anaa sa 100 meters lang gikan sa shoreline nakitaan ang maong butanding. Pagpamatuod kuno kini nga abunda pa sa mga susamang mananap ang kadagatan sa probinsya o kinahanglan sab nga protektahan. Ocean is part of our home and it plays a very crucial part sa atong environment. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.